Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang ginumanakan ninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akog dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tandang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kangitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kangitasan, himaya sa Diyos. Tukadait sa iyong mga tao, Pinoong Diyos ng ito'y lusahan, magkakagawang sa kanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagpapasalamat, nagadaig kami kanimo, Ginoong Jesus, mugtong alasamahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Cordero sa Diyos. Himaya
sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Diyos samahan. Ikaw lamang ang Pinoon, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. Amahan nga nasa mga langit, ilunundan namo nga Dios ang imong bugtong nga anak, bisan diya sa kaubos iyang kinaiyang nga tawhanon, og simbaho namo ang santo ninyo, nga mong Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kainangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, o sa pagdangat sa ganti nga gisada lang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May taga Benjamin nga ginganlag Kis, nga anak ni Abiel ug apo ni Siror. Si Siror anak ni Bikurat, nga kaliwat ni Apia. Dato kaayo si Kis. May anak siya nga ginganlag Saul. Batanon o gwapo. Sa Israel, walay makalabaw kaniya sa kagwapo. Sa gitason siya'y 12, kay ang uban taga-abagaman lamang niya. Usa ka adlaw ni Ana, nawala ang mga asno ni Kis nga amahan ni Saul. Busa, giingnan niya ni Kis si Saul. Pauban og sulugoon ug pangitaa ang mga asno. Miagi sila sa kabukiran sa Ephraim ug sa yuta sa Salisa. Apan wala nila hikaplagi ang mga asno. Unya miadto sila sa yuta sa Saalim. Apan wala gihapon nila hikit-i didto. Unya, gilupop nila suroy ang yuta sa Benjamin, apan wala gayod nila hikaplagi ang mga asno. Sa pagkakita ni Samuel kang Saul, giingnan siya sa Ginoo. Mao kining tahwana ang giingon ko kanimo nga maghari sa akong katawhan. Unya, miduol si Saul kang Samuel didto sa ganghaan ug miingon kaniya. Tudloi ako sa balay sa mananagna. Mitubag si Samuel kang Saul. Ako ang mananagna. Pag-una kanako ngadto sa bungtod kay karong adlawa, makigsalo ako kanimo. Ug sa pagkabuntag, palakton ko ikaw ug suginlan sa tanan nga anaa sa imong huna-huna. Unya mikuha si Samuel ug usa ka diyutay tibod nga lana
ug gibukbok niya kini sa ulo ni Saul. Ug gihagkan niya siya aron mahimo kang pangulo sa iyang katawhan. Ang Israel maghari ka sa katawhan sa Ginoo, ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila. Ug mao kini ang timaan nga ang Ginoo mao'y naglihog kanimo, ug maghimo kanimong pangulo sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari nalipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pagpayo. Gihatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya didi sa tinguha sa iyang mga ngabi. Ang Ginoo imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo ug purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Gihatagan mo siya sa hataas nga mga adlaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan. Kahalangdon ug kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan. Gilipay mo siya sa kalipay sa imong atubangan. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag. Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot kang mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsa mang mga sugoa? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahora ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isikataw ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Unya miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulupon kay dato man siya kaayo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga maglisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pa gayud sa usa ka dato ang pagsunod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsa ra may di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila ug mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang ikaw, O Kristo. Viva Pit Señor! Manangid ko sa parish priest nga ari lang ko diri padre ha. Mayong buntag kanatong tanan. Ang atong selebrasyon karon dako kaayo. Mao nagdaghan pug kaayo ta diri. Wala ko magtuo nga inani day kadaghan ang manimba karon. Ang atong tema niining tuiga sa atong kapistahan sa Ingles, In Santo Niño, we are one. Sa Bisaya pa, diha or kang Santo Niño, kita usara. Or kita nagkahiusa. Kana nga pagkasulti, pwede natong isipon nga deklarasyon lang. Kang Santo Niño, kita usa. Man na. No? Kung ato na siyang isipon nga deklarasyon lang, pwede na ta mga tuog, human na tanan. Gideclare naman, kita usa. Pero, mas nindot kung atong isipon nga kani nga tema, usa ka pag-awhag, usa ka imbitasyon, nga kung kita moduol kang Santo Niño, kitang tanan magkahiusa. No, dili nagkahiusa, magkahiusa. No? Padung pata sa pagkahiusa. Wala pa gyud ta magkahiusa kay naa pa gyud mga tawo nga kinahanglan pa, no? Nga mas maduol pa ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo. Kinsa may makaingon karon nga ang akong kasing-kasing duol na gyud, nipilit na gyud sa kasing-kasing sa Ginoo, bitaas ang kamot. Hala, oy, wa man ay bisag usa. Ha, wala? Ako ra? Di joke lang. No?
ang nagpasabot ka ng mga igsuon nga kani di ay kung isipon nato nga pag-awhag mahimo siya nga usa ka misyon kanatong tanan. Matag usa ka nato adunay misyon nga ipaduol ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus, sa kasing-kasing sa atong batang gamhanan. No? Unya kung mission siya, kitang tanan di ay adunay daggang kayong buhaton pa. No, di gid pwede nga mga tuog na lang tang tanan. Maunang alas 4 pa lang sa buntag na anata diri tanan, no? Kay gusto ta nga ang atong kasing-kasing mamold, mapurma sama sa kasing-kasing ni Jesus. Ug unsaon man nato, unsa may mga kung luto paniron, unsa may mga lamas, unsa may mga subak para kaning luto lami gyud ang resulta. No, kaning nga putahe lami gyud ang resulta. Unsa may mga ingredients, unsa may mga kinahanglan natong buhaton para kining misyon nato matag usa ka nato masakto gyud nato pagbuhat. Mabuhat gyud nato ang kabubuton sa Ginoo. Una sa tanan atong isipon nga ang pagkahiusa before na mahimong mission ka kadag usa nato, mission ka na sa atong Ginoo. Pagkapukan pa lang sa atong mga ginikanan nga si Adan ug si Eva, ug kada na pahilayo ta sa Ginoo ug napahilayo ta sa kadag usa, no? Na divide ta gikan sa Ginoo ug na divided ta gikan sa usag-usa, walay laing tinguha ang Ginoo sukad adtong panahona kundili ang magkahiusa lang ta kaniya, mahibalik lang ta kaniya, makabalik ta sa langit. Mao nga una sa tanan misyon ni sa Ginoo. Og kini kung atong isipon nga ato pong misyon ni participate lang ta sa misyon sa atong Ginoo. Kung ang misyon sa Ginoo magkahiusa tang tanan, ang opposite ana, ang misyon sa yawa unsa man? Nga magkabulag-bulag tang tanan, mag-away-away tang tanan. No? Nakabasa ko ganiha ba? Samtang naghuwat mi tan akong Facebook, ni-declare daw ang Russia nga kung padayon nga si Trump kuhaon gid nila ang Greenland, muna ko na sinugdanan sa katapusan sa kalibutan. Kakuyaw the beginning of the end of the world. No? Tungod kay mga tig-a og kasing-kasing, no? Mas naminaw sila sa misyon sa yawa nga magkabulag-bulag tang tanan kaysa maminaw sa misyon sa Ginoo nga ato pong misyon para kitang tanan magkahiusa. So unsaon man nato, unsa may mga subak og mga lamas para kining atong luto, atong misyon, ato yung mabuhat, ato kining nadungog sa atong ebanghelyo. Mga igugpasaylo kung naminaw mo sa sinugdanan sa misa, ang gisulti mahitungod sa ebanghelyo ang pagdawag ni Levi o ni Mateo. Kaya lang wala ko ang ako ding nabasa nga ebanghelyo, ang ebanghelyo sa atong memorial pud karong adlaw nga si San Antonio Abad. No? Sa ebanghelyo nga atong nadungog, gisulti didto ang at least tulo ka mga butang nga pwede natong buhaton haron kita mas maduol pa sa kasing-kasing sa atong Ginoo ug atong mabuhat ang atong misyon para kitang tanan magkahiusag yun. Number 1, pagpangutana sa tao nitubag si Jesus unsa may nakasulat sa kasulatan. Ayaw panapa, ayaw pangawat, daghan kayo. Nagpasabot mga igsuon, una sa tanan ang atong misyon, ang pagbuhat di ay sa mga balaod nga nakasuwat sa kasulatan. Kanda nagpasabot sad nga, una sa tanan, kinahanglan gyud ay magbasa ta og Biblia. Kinsa may nagbasa diri Biblia kada adlaw. Wa gyud na. Ako ra gyapon.
Sila sa likod wala. No? Bisan man lang og kada Domingo inigsimba ba, no? Kana man lang, no? Pero nindot kayo unta kung una sa tanan, kada adlaw kita magbasa sa atong Biblia, ikaduha, dili lang unta kutubra sa pagbasa, mag-Bible sharing unta ta. Makahinumdum ko, no, katong seminarista pa ko kada summer, adto ko mag-star sa balay nila ni Mayor Cindy Chan, sa iyang mama. Ngayang mama religious kay tanan nga kada gabi igyod, no, di gimi pwede mga tug kung walay Bible sharing. No, pero ako magandam naman ko pirmi, ako mga igsoon magmugot pirmi. No? Ako ready naman ko daan kay na naman ko yung mga nakatunan sa seminaryo. Ako mga igsoon pirming mugot kay mag-sharing na sad me. No, pero nindot kaayo unta nga dili lang, no, dili ta mangita og mga grupo-grupo, couples for Christ, singles for Christ, no? Nga kung asa ta maka sharing sa Bible, una sa tanan unta sa balay pa lang. No, anak pa lang sa balay, kita isip pamilya. Kay ang pagkahiusa, ang misyon sa pagkahiusa, una natong masinati sa pamilya. Ang Ginoong Hesus niani sa langit, niani sa yuta, dili nga nibutho lang siya kalit. Niani siya sa yuta, isip usa ka miyembro sa pamilya. Og pagpili niya nga mahimo siyang miyembro sa pamilya, anak ni Jose og ni Maria, iyang himong balaan ng pamilya. Iyang gitagaan og bili ang pamilya. Importante ang pamilya. Muna makaingon ta nga kada usa nato gitagaan gyud og bilis sa Ginoo, no? Dili lang pamilya or katawhan na random ang mga naong, no? Kung dili kada usa gyud nato gigusto sa Ginoo, gimahal sa Ginoo, og gitagaan og bili sa Ginoo. No, nindot kayo unta nga magbasa tag Biblia og mag-sharing pagyud sa pamilya pa lang. Ikaduha, no? Ang tao nga nidul kang Jesus, dako na kayo to nga lakang padulong sa atong Ginoo. Kay ang pagduol kang Jesus ug pagpangutana usa ka paagi sa pag-ampo. Ug muni ikaduha nga ingredient sa atong para kita magkahiusa ang pagka-maampuon unta nato. Na mag-ampo unta ta, magkat-on unta ta sa pag-ampo. Kay una sa tanan ang pag-ampo mga igsuon, usa ka paagi sa pag-communicate. No? Giunsa man ta pagmugna sa Ginoo, giunsa man pagbuhat sa Ginoo ang tanang binuhatan, mga kabuhatan. Giunsa man. Nag-click ba ang Ginoo nanatanan? Or iya bang gihuna-huna nanadayon tantanan? Giunsa man. Ni sulti ang Ginoo, mutungha ang kahayag. No? Ug diha sa pagsingog sa Ginoo, nailhan nato kinsa ning Ginooha. Ang Ginoo day sa Biblia una sa tanan, Ginoo nga kamao-musulti. Kung ang usa ka binuhat kamao-musulti, pwede makigstorya sa uban. O kung pwede makigistorya sa uban, pwede magkahimo og relationship. Mauna nga makaingon ta nga ang una nga requirement sa kada relationship, communication gyud. Wa ilain, number 1, communication. O ang atong pag-ampo maoy ang atong pag-communicate sa atong Ginoo. No? Kung kanunay tang gaampo, ganunay tang nakig-istorya sa atong Ginoo. O kung kanunay tang nagbasa og Biblia, kanunay tang naminaw sa atong Ginoo. No? Nindot kaayo. Ikaduha, ang pag-ampo mga igsoon, usa ka paagi sa para magkatunta sa pagpaubos sama sa atong Ginoong si Santo Niño. No? Kaysa pag-ampo nato, una sa tanan atong giila
nga ako huyang. Ako bisag unsa ko kagamhanan na agi limitasyon ang akong power, ang akong kakayahan, ang akong pwedeng buhaton kutubra gyud diri. No? Ako kulang pa. Ako nanginahanglan og tabang. Ako nanginahanglan nga maayo kay masakiton ko, masakiton ang akong kalag. Kinahanglan ko og makaayo. No, akong i-recognize ang akong pagkatawhanon lamang. Sa pag-ampo pod ako pong gi-recognize nga adunay makatabang nako. O kini mao ang atong Ginoo, no? Kana kung tinuod ta nga nag-ampo, makamao kita, makakaton kita og pagpaubos. Kay ang tao nga kusog kay mo luhod, mo ampo, makaluhod pa gikan sa pultahan sa simbahan, magluhod, maglakaw padung sa altar, nya igauli sila ha, pamalikas diri, pamalikas dito, chismis diri, chismis dito, away diri, away dito, wa gid mo tuhop ang iyang mga pag-ampo. Dili to tinuod siguro, no? Or kuwang pagyud para mas mutuhop ang mga pag-ampo o magsugod ka na sa pagpaubos. Ginoo, huyang ako. Ginoo, nanginahanglan ako kanimo. Pagpaubos. No? Mga pag-ampo, ikaduha nato nga lamas. Ikatulo, importante kayo ni ikatulo nga pangutanan ni Jesus unsa may nakasulat sa kasulatan ug iyang gi-enumerate, no? Kaning tanan ako nabuhat, Ginoo. Sukad pa lang sa akong pagkabata, mao na ni akong nabuhat tanan. Wa koy na nalabangan na tanan akong gibuhat sa nakasulat sa Biblia. Mauningon si Jesus, usada lang ang kulang para makasulod ka sa langit. Ug mao ni ikatulo nga kamauta mutabang. Kamauta muhatag og tabang sa atong mga igsuon, hilabi na kitong nagkinahanglan kaayo sa atong tabang. Giingon didto, lisod kaayo para sa mga adunahan ang makasulod sa langit. Pero wala maingon si Jesus nga imposible. No? Ang kwarta, ang salapi, dili gyud siya babag, mahimo lang siyang babag kung ang atong kasing-kasing nagpilit sa atong mga salapi. Mauna nga kinahanglan importante kaayo nga atong kasing-kasing mupilit unta sa kasing-kasing ni Jesus, dili mo pilit sa atong mga salapi. Anha lang na mahimong babag ang salapi kung ang atong Ginoo mauna ang salapi. No? Mao nga kung kita pamilya, kung ang gusto sa Ginoo mahimugso sa usa ka pamilya o gidagaan og bili importansya ang pamilya, ba kada miyembro sa pamilya, kada miyembro sa komunidad sa Ginoo, kada miyembro sa simbahan adunay ikahatag para sa kalambuan sa simbahan, para sa kalambuan sa pamilya, para sa kalambuan sa atong community. No, isipon nato sa usa ka pamilya na ay tatay, na ay nanay, na ay mga anak. Dili tanan pwedeng tatay. Dili tanan pwedeng magnanay. No? Na agi nanay, nanay ra gid siya. Ang tatay, tatay ra gid siya. Ang anak, anak ra gid siya. Dili pwedeng ugma anak, ikaw say tatay ha, bahala ka. Ikay pangitag kwarta ugma. Dili pwede. No? Nagpasabot mga igsuon nga kadausan nato adunay ikahatag. Ug mao na una sa tanan ang atong mga bahandi. Bahandi sa oras, bahandi atong mga talents, ug bahandi ang atong mga salapi. Kani importante kaayo. Kay bisan pag nagbasa tag Biblia, bisan tag grabe kay tag pag-ampo, pero kung daw kayo ta, di gyapon ta makasud sa langit, di gyapon ta magkahiusa.
No? Mauna nga kaning tulo ka ingredients ato gining buhaton matag adlaw magbasa og Biblia og paminawon ang gisulti sa atong Ginoo. Magampo para kita pod makig-istorya sa Ginoo og makig-istorya ta sa atong igsuon og atong tagaan sila sa ilang mga kinahanglan. Except sa atong mga tao nga nagkinahanglan kay katong mga nangatug sa dalan, no? Kinsa pa may atong maisip nga nanginahanglan kaayo sa atong panabang. Naapay mas ubos pa anang mga kabus. Naapay mas ubos pa gyud ana kinsa man to sila. Last na lang ni. Sila ang mga tao nga para nato kada usa nato dili deserve ang atong pagmahal. Sila mga tao nga sa tan-aw nato dili deserve ang atong pasaylo. Dili deserve ang atong tabang. Dili deserve ang atong kaluoy. Sigig pangutang way bayad-bayad. Di na pautangon. Ingon ang Ginoo pautangan lang gihapon. No? Bahalag way bayad-bayad pautangan lang. No? Silang mga tao nga mas nanginahanglan nga matabangan. No? Og walay laing mga tabang kitara nga nagtan-aw nila nga dili deserve ang atong tabang. Dili lang tao makatabang nila, kita. No? Magsugod na sa tong pamilya. No? Kaysa pamilya, diha sad magsugod ang mga away-away. Ilabi na kung istorya na og kwarta, mga kabtangan, yuta, no? No, unta sa atong pagpadayon, sa atong paghatod kang Santo Niño para sa fluvial parade, fluvial procession, ato untang matuhop, no, sa atong kasing-kasing ang tulo ka butang nga kinahanglan kayo natong bahaton para ang atong misyon para magkahiusa tang tanan mahitabo gyud og mabuhat nato og sa atong pagbuhat niini mas maduol ta sa kasing-kasing sa atong Ginoo ug ang atong kasing-kasing mas mapurma sama sa usa ka bata. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog ang tanan, ang Dios nagpakatao kay buot man siyang makig-uban kanato. Dinasig sa maong kamatuoran, kinasing-kasing kitang mga liyuko og masaligong mapadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Amahan. Og muingon kita, Señor Santo Niño, kaluy kami. O sino? Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian nga mahimong kahayag ug bahandi sa tanang mituo kang Kristo ug magpadayon sa paghalad sa kaugalingon diha sa pag-alagad nga sama kang Señor Santo Niño mapaubsanon ug puno sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Alang sa mga lideres sa nasud ug sa komunidad nga mapuy-an nila ang mithi sa pagkamatinud-anon sa ilang tahas ug tinuoray nga pagserbisyo alang sa kaayuhan sa katawhan labi na ang ubos nga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Alang sa mga kabatanunan nga magtubo sila nga may kaalam ug lawom nga pagtuo ug pagsalig sa Dios ug mabatunan ang kadasig sa pagpangalagad ug pagtubag sa panawagan sa simbahan ug mapamalandungong musanong sa tawag sa Dios nga mao ang bokasyon sa pagkapari ug pagkamadri. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo
ninyo kaluoy kami. Alang sa mga nagbangutan nga mga pamilya nga nabiktima tungod sa natumpag nga Benalyo landfill, nga maangkon nila ang kalig-on ug kusog sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon ug magpabiling malaumon pinaagi sa hugot nga pagsalig sa Dios ug mabati usab ang suporta nga maghatag og kasiguruhan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Alang kanatong mga nagdebosyon o nagmahal kang Senyor Santo Niño, nga mapalawom nato ang atong pag-ila kaniya, pinaagi sa masaksihong pagpuyo sa mga hiyas, subay sa ebanghelyo ug mahimong taytayan sa pagpakaylap niini ngadto sa mga kaigsuonan nga uhaw sa mensahe sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Alang kanatong tanan nga miduyog niining mabulukong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ang batang Jesus, mamahimong buhing timaan nga ang Dios nagpadayag sa iyang dakong gugma ngadto sa iyang katawhan. Kini nga timaan sa gugma sa Dios maoy tulay sa kahiusahan isip mga Kristiyano nga nagdebosyon ug nagmahal kang Senyor Santo Niño. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Alang sa mga nangamatay, makadayon na sa tunhayng himaya o kalipay, uban kang Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Mahigugmaon namong amahan, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimong ta siya nga among kahayag sa among pagpanaw niining kinabuhia ug giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawat to sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa napusanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, makapasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa himong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita. Ug busa nadasi kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong na pag-awit. Santo, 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 ang Ginoo.
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Daiguna nga anghel sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpakasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, kanang tubos ka namo. Pinagi sa imong krus, ug pagkabanhaluwa sa amin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila kang tanan nangamatay da sa imong kaluoy. Dada sa uban
uban ni Maria inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga tuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Kihatang na kanimo magagagaw nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon atong sampiton ang atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kanimo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang atong panaginigsunay.
palihog mangluhod. Mga igsuon kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Dios nga Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak. Nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubud-on, magtubo sa panuigon kaalam mo grasya, ug masayo sa nga makapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug pangayua ang blessing. Dan-aganon ta kamo sa iyang naong ug kaloy-an niya ug gasahan kamo sa iyang kalinaw. Amen. Ug ang panalangin nga makagagahom sa Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva